RMN Drama, Hudtalit ka ninyo ng laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie! Sunod! 1, 1, 2, 2, 3. O, insa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Di ay patit! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayagin na! Kinsa mo! Di ami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa o mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sugat ko na! Pada ngamitaroy sa agtang sa kong Atab. Ala ko, mas... Giya pa! Nasamud ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Salamat sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini naagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot, unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga igala, iya nagkaroon ang laing sumpay ning sugilan nga sinuwat og bubo sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Paspas! Paspas kay hapit ang oras! Paspas! Asa rin mo motorsiklo, Uncle? Diaro! Dali! Kumbate! Sakay na! Sige. Okay, Col. Madiyot mo! Uy. Tulog ka tao! Mga hubong pa man eh! Mao na mga tawhan na ako nakulatahan, Uncle. Unsa? Mao na sila, Uncle. Okay, kumbate! Kubata ning mahitaboron! Kalma lang, Col, ha. Ako'y bahala. Pero, Relax lang lagi. Hey! Ikaw! Hello, mga gwapo. Uy! May pangunta namin mo. Naon sa ka na, mga gwapo? Unsa man? Kagita mong babae nga nagsayal? Yan, baba. Uy, ulo, man? Putik pa! Nga naman? Wala kagita? Ngano din nangita, mo? May atraso tala mo. Gigulat namin dito eh. Uy, mao ba? Asa man? Asa ka ano kaya itong tabangan to? Uy. Mong gipangita lagi mong gipangita. Kilo na. Mong gipangita. Ngano man ay mga amigo ha? Nganong gikulata man mo? Kita ka, hiwi ako maut. Hiwi bitong maut mo. Hiwi maut mo kakauban. Tak ngipon. Tak bitong ngipon. Tak. Kiring giun sa man mo. Sokbag mi, sokbag. Yan patiran. Bolos mi kuya pan ba? Kiapan mo, kiapan. Di man ko paingon mga gwapo, di nang paingon. Ito nila, dali ko na pagdapita pa yun. Mato pa sa kita, dali pa yun. Nisibat na to. Uy, dito magpundog dugay din eh. Hadlok tong inyong pangitao na unsa. Mo ba? Kiring, uwa man dire, mga amigo. Uwa dire. Uwa man dire. Kaya mo pangitao. Sakita na mo ito, panita na mo maong babae. Yaman na, agyan, paniti. Ganyan yung paniti. Sige. Gaya mo. Nagauban, tutunan. Umal itong bayanan.
Tuan ng mga paraw, Angkol eh. May gani kay. Wag yun sila makailani mo. Di sila makamat mo na ko, Angkol. Kaysa dihan nagkita, may nagsayal mo ko. Karon nag-shorts naman ko, nagkao, nag-sunglasses pa. Bueno, sakay na. Ato na na. Sige na, kay paingo na ta sa gym. Oo, Angkol. Adita nga. Panggunit ha. Kaya ato na ta. Kuwan sa kul. Ay, mutang sa kukul. Oo. Uy, kaputing tuhod. Okay, Sige, Kol. Kombate. Larga. Oh, warm up na. Okay dito. Baga ng tao sa gym. Apit na bro. Doon ako ang habal-habal driver team. Aron magsugod na ta sa exhibition game. Okay. Hoy! Saan mo? Warm up na! Huh? Mag-start na ta! May ipaabot mo ninyo rito? Kinsa gipaabot ninyo, ha? May balok yan. Blaki. O saman? May bagay, Mao na inyong gisaligan? Bukot pa taon nyo rito. Bukot. Sorry ha, langan kong kamay na. Sorry lang, sorry. Uy, apil ka daw. Oh sir, apil ko sir, apil ko. Dugay ko ni mo ni abot. Saka, superstar ka? Uy, dili sir, uy, dili taon. Dili ko superstar taon sir, uy. Unsa man ka? Kuan sir. Super balita. Usa! Uy, sultihi ko na siya. Pahibaw ang kinsa ko. Marbelke. Bukal do. Kailangan, senyorito Federico na. Uy, kadungog na ko si Mungaan sir. Unya, nganong kabugal-bugal ka man, ha? Kining, karon pa ko gyud kining makakita sa personal ni mo sir ba? Tanggupuha magday ni mo sir. Abuang. Unsa na gisulti na mo? Ha? Gwapon. Tamparusak o sa kalibo? Ha? Ano yun? Yan ako sa kalibo. Ay, wag mingi ko na. Itamparos ko ni mo. O sa kalibo, itamparos ko sa kalibo. Sige na. Warm up na. Kaya mag-start ang exhibition game. Premyo ani 50,000. Para sa budaog. Og 25,000 sab alang sa mapilde. Oy! Okay nyo rito! Sugod na! Sugod na, day atin na! Oo, Angkol. Tanaw lang ko diri. Padaplin lang ko. Sige. Dili lang ka sa kong bench, ha? Oo, Angkol. Makisa diri, coach ninyo, Kol. Why coach ni? Yahay lang nagbring kamot. Maho ba? Sige. Tanaw lang ko, Kol. Mura man ko gikulbaan. Muapas lang gitinghali ko nila ni Athena dito sa gym. Ipanguyawan gid ko. Tingali og ikakita unya niya to iyang gikaatraso. Basin og pasipad-an sab siya. Manirado na lang ko sa kong tindahan. Wa ni mo matuman akong isugo kanimo, Marshal. Sorry, senyor. Pero why na ko ikita. Why makasulti o kinsa. Mo, salyon na usaray bagang. Miyaw sa iring banbanon niya. Tonto. Tanan na sa gym. Timutan ta sa duwa sa akong anak. Areglado diyor. O dito, irapols pud nako ang mananaog sa mga motorsiklo. Sugay. Paningunga lang mo ha? Kung mo itsa na ganay si Nurito Federico, way mo tapala, way mo guardian niya. Gano man? Sagdila siya. Kaya kung nay mo guardian niya, iyang blakingan, sikon, balian, pagyod. Uy, mau ba? Wagil mo babag niya ha? Unsa? Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurda-Tayad, audio editor Jeffrey Camunada, ng atong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.